1 Siargao. Paul and Dane. Nami sa asa kita? Secret Beach. Duot duot. Ooh. May klase. Gina. Ato sa tunahan di. Dali na. Ato taligo dito. Dali. Tagay bro. Ito, nino maka bro? Mana bro? Ah. Datong ingat ko sa mga asin. No, may pag nagtuwa sa taon. Oh, doon. Nagturo ba daw taro? Doon. Balik na bro. Nami sa Duot or gitawag sa Tiag Secret Beach dire. So mo ni yang view. Relax kayo mga choy, nindot kayo. Diri si ma'am sa front. Ari ilay. Pag-untay na ni. Dira ka sa front, makipupot din ako. Panakobog tuyo ma. Aswaki. Amping ma. Kaya dinarang bata rin ito nga. Ipadol na, dili na helikopter ha. Ipadol na ha. Adios. Luta dire bro. Adios. Damo sugba. Mana sila og kanang crystal kayak sa Ay, sabak yung Secret namin Beach. ko. Yeah, pag human si Dane. Doon na istanan. Nasi sa Secret Beach. Na si Paul. Taka. Ay, atay na putol ako may hiyat. Gira. Taya bro. Mo to, nagkuhan mi sa Secret Beach. Nag-chika mi sa mga lokal ito. Chill kayo sila. Mga maayo kayo sila nga mga tao. Nami sa Maasin River. Batik na wala. Yawa ko na ni God. Tagka ni mga taytayan rin. Hindot bro. Dili mo artificial bro. Oo. Sino ba yung uban? Ilan lang di artificial eh. Para lang for the... Ito bro, ligo ka bro? So dira na maglayat-layat ang mga akuan. Balik na. Ang mga vlogger. Pero ni Paul, malayat as Paul ang vlogger mo siya. Yeah. Ako man siya, no, do not. Do not strictly clip. Bawal na siya. Climb. Bakit? Kay kuha na siya kanang Ulan? Sabi siya mag-collapse tungod itong bagyo niya. Gabok nga ba? Gabok na. Pero pwede siya mag-pictorial, dili lang ta photo, bana lang ko dili. Nana lang ba ng mga post. Okay na. Okay. Paul! Uy, ang buang ni Kalit ang layo. Sa mga magluto mo. Wala pa lang kid. Ngam din ni buhaya na oh. Ihimo man yung diving pool. Ha? Iko? Ate di oy! Oh. Say may kasultis pag layat-layat niyo bro. Ang ako lang ingon kay mas parat nun ang dagat. Gusto rin siya. Di ba talaga? Di kon. Brackish? So, oh. Dito tabang dito sa parat. Tabang naman ko siya bro. Ha? Dito sa tabang man. Kumal tayo ngi ta. Maasin. Lindot kayo diri kay wala kay daghang tourist. Siguro timing 0:11 pero lindot kay ka pa ng Siargao sa Gunuwan. Kumbati kay mga Siargao sa Gunuwan. Hi babe. Gusto kay mga tawag lubi nga bawog ba? Moro na nas bracket. Bye-bye. Hayya. Ka-sweet sa relasyon. Manamig ligo diri sa Maasing River. Dito sa Mikaon. Chill na kayo kay di kayo daghang tao. Ambot ka og mga regular days nga nindot og weather pero nindot gyapon kayo ang Siargao sa Gunuwan. Gagana. 'Yan. Di na ako mag-nurse, bay? Out, bro? Ang mura di kag si Nurse Even di. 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 Mura di kag si Nur
Ano to? Ngaon ta? Ato na balik kasi dyan na. Toto? Oh. Maniud to sa mi. Kaya nakasa mi. Hil, niya lagi itong butol. Salbahes kaya sa Bro Paul. Ingon siya pakusog og dagan. Mao to, may limaw. Ang mga tao to ang gamot to. Pero na-consensya siya, bro. Konsensya ko. Namin skurvada. Wala na last. Ay, dalawa? Ito pa ma. Aha, price siya, ha? Wala na lang ako. Thank you. Thank you, bro. How much? Para naman kag ditso diri. Kurat lang ka. Ito ay babayad. Picturean daw. Picturean daw. Ano mo sa? Ana? Para mabayad ka silang kuan diri. Isa bro. Para mabayad ka silang pagkaom diri. Pictura na nimo. Picture mo ipakita nila kung Taguan mo daw ka. taguan mo daw kasundan. Ang buntag day 2 Siargao mag-island hopping mi. Huwag mi ni Boss Marvin. Ya, dala na og budol fight. Oh, na yung pambot. Pambot for 15 ka tao ni. Yay, 15. Tara, Marbs. Ang sa itong kaan? Ang sa may putahin na paniod to na to. Mga ano lang sir, mga seafoods, nice seafoods, mga spider shell. Maayo. Locos. Lami. Ako tani ko wala ko short bill. Ako pa ni kay Bramut. Ang magihuwat kanina lang si Glinda kay hinay kay kakatkat. Wait ta. Lamba na gabi, hubog kayo ng gabi boss. Oy, wala taon to na ubo. Ya, wait ta ya. Bakit kaya? Dari mi nanukad sa Secret Beach. Sa Duot Beach kay ano lang, nindot dool sa mga. Nasi ate, don't try. Ano naman day? Oh, skate skate. Skate skate, skate skate nyo. Larga na. Hindi ko pagsalplak kiting ko. Pagsalplak kiting ko. Pagsalplak kiting ko. Masana. Abot this Guyama Island. Ay natin. Awa na to. Asa na bro? Bro, duda na ko nata sa kwan bro. Sa bantayan. Nabis Guyam Island ang first island sa mga island hopping. Hi babe. Todo ka. Kalangay-langay with this Guyam Beach mga kakulkug. Ang bawod pataka naghapak. Ay swing diri, swing mo dira. Nay tagayanan dito sa nahan. Pwede lang magtagay dira. Relax kayo diri. Wala man si entrance usually included din sa inyong tour package sa island tour. So depende na sa yung mga boatman nga apil na ba. So relax kayo diri. May diri may. Oh, na mga kakulkog. Hello mga kakulkog. Let's swim! Wala ko mga kakulkog. Ang sa tamo.
Tubig sila. Bro, tagay kamay bro. Hello mga kakulkog. Kayo si Kulkog Roda. Si Kulkog Mariel. Wala. Tagay mo diri kay. Wow. Ini musuh. Kalami. Kalami. Ano nga manok kadi mangihi? Kuyawa oy. Okay, mag-balance-balance bisa kong wife. Okay, asa may balance-balance na? Oh. One person at a time. Sige daw. Ikaw daw. Sige. Pa-practice na. Abalik ko oy buhi. Sakto maguna. Ato mo kung magatuwa. Hindi. Hayang ka rin ron. Nakoy balance dong. Oo. Balance pa. Padong na may sa Daco Island para maniod ko. Mauna bang sa gun stop. So na namin sa among second stop sa among island tour. Namin sa Daco Island. Daco sigbay-bay yun. Kaya na ay ni mga bay or kanirang kubok. Ay mga bayan, tuyo. Barangay mana? Ah, Ang kanang Daco barangay na siya. Barangay Daco. Okay. Welcome. Thank you for flying Cebu Pacific. Daco Island. Asan ka ngayon? I'm here in Siargao. Daco Island. Barangay Daco ni siya diri. Barangay Daco. Morning. Daka. So nani mga payag-payag diri kung asa may ngaon og paniud to. Which is magbudol-budol. Welcome to Pink World. That's all. Pink World, bro. So mo na lang prep area sa kanang mga budol-budol fight. Daghan gyud sila ba kung sa kanang kusina sa restaurant pero na lang sisla. So karon mga kakulkog dalawa na to sa ilami sa budol fight diri sa Siargao nata sa barangay Daco Island may tawag kay nila. So papata. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ngayon. Deliver siya. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin wow, lagi ang nagsayaw, sasayaw sa bukid no. Pictures of morning now she goes. Siargao mukbang. Excuse. From thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord God, for the food. Sige, kulkog mukbang. Dili sa Siargao. Ha? Wow na to sila. Kulkog dodong. Kana to kulkog dodong. Kaon. Isda. Makuha ng mga tagamtam sa kaon tao. Pwede ka magplato na lang. Kung siya yung mukbang sa to.
Kulkog Paul. Eh, Dala siya ba? Nagdala na siya baso eh. Hindi siya, pwede ba may plato para malainag kanon. Kanon na sa kuya eh. Ang binabilo. Hindi na dyan doon. Kapunta din doon. Kob. Nay, plato gamay para sa bata. Ah. Kuya, kuya. Apin. Luwag. Magalit. Ay, sa ako? Kini akong banatan ba? Ano mo ulo? Yan na ulo. Oh, sorry. Buyag. kalambis sa Tara ba? Kau tani mo. Buyag. Ah, baka ka ano? Kamot sa brother. Ano sa ni bangus? Joke.